Ligon jud na kaysa katong paliton ba nga daan na ba nga gaan kayo. Para to sina. So di jud pud lali magtawod og kuan. Kay di maigo, gabasan. Hapit na. Okay. Sungit-ngit na ang panahon, Mambi. Pa sila makahuman og kuan. Taod. Ulan na. Nahuman na jud. Basta. Pag maayong timpo lang, tanawon lang. Limpyo na dari kay sa kwarto ni Cristel kay gibutangan na ni Papa Edi og kuan, grout. Groutan na ni siya. Sinugtungan sa kuan ba? Sinugtungan sa kaning tiles. Sinugtungan butang na grout. Kaya ano naman si Nicole si Crystal matulog. In line with executive Dako di court hindi kay bili do kay gaan mo sudi ay. Agi mo di ay gamay men no. Di rin nila mong duha. Iya, may kwarto ka iya, may design kwarto. Na nabuang na. Ang bed guys, may usa lang yung higaan na guming madam. Ay, tanda yan dito. Laki bugong kauna. Ni, okay na di usa kay gaan. May ko na di ay. May usa na kay gaan. Tignan din ma. So happy kayo sila, Mambi. Salamat. Crystal dito kay magtuon. Muarang didirig duha ka kuan. Dik. Pili ka rin double dick diri. No? No, di mo sinina sa mata. Dako ang kwarto ninday oy. Kung Nicole may gamay. Pero kay igor mo to dik imo hagod. Usar ako niya gudro bagsang sa igo. Salamat kay Mambi na Puti. Kulikan o ano ba? Kulikan na lang sa bitana ko mga. Sige na kayo magtuon magaga. Hindi babasa ko ano sa kalibun mo guys. Amoxicillin. Amoxicillin is for ano? Para asa ang moxisilin. Infection. Antibacterial. Nade siya rosary po dito. Rosary pa data. Di may bagyo. A few moments later. Buntag na tong tanan guys. Gabi iga. Dali jud gud anig pang silong kay kanis siya guys. Bag-o pa na siya pang tugsok pero nabuhi na mga 1 week na siya. So ana siyang isud og mga nindot nga kaang ba kay kuan man ni siya kanang tawag niya. Marasag kanang lucky plant pud na siya ba. So dito nang gipagado ni Ati Daday. Ang gipang tago dari guban gipang tago nas likod, guban wala na matago na ah. Di ra nagipang suksuk kay malagi na di ko ganahan nga kanang magisi unta ba. Naga unos-unos rin og gamay dari pero kanang hangin-hangin ra gud nga gamay. Ya na ibarkul guys nga ning abuto ah.
Diyan manginayan ko dani hang rubber plant guys kay nakakadugdahon na diyan. Kuan. Mas Ginoo nga nang kuan ra nang ga uwan ra dari gabi. Diyan amping ug ampo tang tanan guys kay luoy bigado to mga na tamaan sa kuan. Tamaan sa bagyo. Diyan gabi amo nang gipang kuan ag dito sa tubangan di butangan na mag plywood kay rong ang tubangan na may dapit sa dagat may delikado. Pero kani kay tago ra man ni sa lipdan man ni sa bahay ni Ati Daday. Okay ra ni bintana dili wala may mulupad. Salamat sa Ginoo kay kuan ang wara ra jud ning kuan dari ag hangin. Ya, duha ka bata dari guys na ano na mo diri pa kuan, gipatog si Arvin ug si Baby. Salamat ka Jumambi kay taod natawod na ning pultahan kay amo laging gi pa nagdali ni taod gahapon. Nice ka gyud siya. Amo gidalay taod kay disod pagkadug mo bagyo guys ja open ang gamuhang pultahan. Taod siya. Nito kasi guys kay dubulak Manilak sa Bulacau minya kani sa sulod. Ja dari minahigda ni Papa Eddie. Niag kuan amuhang dugi-dugi di ah. Uy, nalawag nagmingming nak. Ulat. Bangon na nak. Sila dos kristal dari. Paglatag pa man amo ning mga kuan agi. Ang sapin gi kuan ni siya hang gihabaw na kay tugnaw wagali may mag-electric pan kay magtugnaw. Siya dugay na sa tugabi kay naaga. Dug pa na siya og libro. Kay ga basa pa na siya. Dugay mi kay nga to gabi. Diya damuhang gi pang prepare mamig mga kuan. Nag-prepare mami og ani among suga ani og mag burn out na seed karaman niya. Ani among emergency light. That's na siya. Siya ga Kina kaya naghilak ng mga mingwing to. Diya diri sa gawas guys. Kuan. Nabili na buwas. Di mo dos kwarto ni Crystal Day. Nabaday uwan. Pero ug na kasasagad guys, di man nimo mahibawaan uwan nga uwan di ay. Salamat ka Jumambi kay di pa sa una ba nga mahadlok jud bi nga magragasa ng uwan. Ay harbisunon nga kuan oh. Nandiri diyan ako gipang bitbit dadto nga kuan. To ah. Kanang mga gipang putol bitaw nga malunggay kay akong kural na ko diri ba. Straight na ko mga malunggay ako nang mawa ni uwan guys sa sang itanong pero kaso lang ga unos-unos naman noon na. Gipulungan na mo ng saging diha kay aron di siya ma tumba. Oh, gahilak na taos mimi halato na herbicinon dito nga ko anak. Sikwa. Nakoy gitanom diha nga sikwa guys og passion fruit. Kana okra hang gipulungan ng okra kay tambok kay sa nga tanan di makabunga. Ni masugod na ko diha og pananom og talong og kuan. Tanom kog kamuti tops, kamuti. No, di ba guys, di madungog ang taligsik. Jag mga kuan kan hini-hini iabli ng bintana pa. Kay ipanggawas ng kuan. Kay di na sila mo duty ron. Basig sila mo duty ba? O basig mo duty. Kani may na buhat ni kay hapdi raman sila gahapon. Awa din sila mataw hapdi kay kuan man kaniyang nabuhat gamay na laman sa kwarto ni Nicole. Uy, balhin man kadiya oy. Sapin ra ba naman nila paper diha. Diya, ngit naman. Ay, higdaan na nilanti. Nari mo ni Papa Eddie diya. Patong naman ang kapom. Oh, what lang? Yan din sila si Arvin o si Baby dadto. Yan naman. Tugnaw po mo? Gitugnaw po na mamingin. Ano mamahaw na? Mamaning ka.
guys. Ampo yung ampo tandalan guys kay timbak ko pa na para ba daw si Tinong. Si Tino. Sa mas Tino. Oy nga. Dira ko si Tino kay napakuloy duha ga sunod nga bagyo guys. Ampo lang nato guys nga malusaw ra. Tugnaw pud mo. Ay sus. Ay sus. Ay sus man dai na kay mag-prepare tag pamahaw. Prepare tag pamahaw ha. Diyan dari guys sama ning gitabilan ug kuan dari. Ay, nagibutangan na sa plywood diha dapit sa dagat kay masin na yung mga mulupad ba nga gikan sa dagat. Makuan ra siya. Nga dito sa kusina. So managhang mga tanom diha. Ang bugnawa arang katugnaw. Sige gihapon og uwan. Update ba tayo sa dagat di ay dito ko ganihan na ay barko dadto. So waya na to ngadto be. May barko to Gidalaman ni ko ng payong. Tay payong. Karanta siya gana siya magawas. Excuse mama dito ka. Kay pagkapaulan. Dili. Excuse mama. Bato magujud na makagikan manaskuan. Lang tita Jijin kusog na kunong hangin. Ginag-ulo man. Busy si Papa Edi na. Muspad bang ko guys kay tugnaw kay sa mga tanan. Anja. Kasi ko scroll dari sa Facebook ba naluoy ko sa mga kuan sa taod ko sa mga talisay kanang si Sis Mona Burki kay murag taga-talisay ra bala si Jaja murag na dito na igu ang kuan kanang baha ug sa tong lugar nok tong nak kol sa tong lugar tol katong gibaha kol nga San Remi ha to ya grabe baha nakakita ko karon bag-upa guys na nangaano dag mga rip nga muragikan ko na sa dako nga mall ba sa Cebu nangwa lagi pa nangaanod lagi mga rip pa mga freezer mga tanang mga grocery mga isin mo ba nang grabe guys nya was out jud ag kanang mga bahay didto ba sa Negros food na nagbaha po sa Negros? Oh, dili sa inyo haday? Kaya yung boarding house dito.
Wala wala sa news, wala nakita dali sa newsfeed, puro Cebu ang nakitaan. Siyempre, nauna man ang ikuog Cebu. Nga Cebu tag Negros. Nagino ko guys anang ampo Sa nato. kadungan kay dito na ni Agel. Diyan din ako mo scroll guys sa usay may ka-scroll ko guys nga nay mga iro, mga iring. May mga iring nang gibitay sa kahoy. Murag ka nang tanaw ta bang murag susperting luya. Tuon ko na ko dai. Oh. Salamat juga ko sa Ginoo guys kay kanang di pala ra dari pero lagi na mabuo lagi pud ta guys sa mga pamilya uban dito sa atong mga kaigsuonan diha sa Cebu. Dumagiti aw sa Negros. Diya agahang gikawanan guys katulaging na mga na bago pang nalinugan nga nag kuan ra sila nag trapal-trapal ra nga na ba sus kina grabe. Diya murag sa lapu-lapu pod murag na pod dito kay murag na igo dito kanang na murag mga suba ba. Mo na lagi guys kay mo lagi na resulta sa mga gikurap nga kuan. Mga para unta na sa dili magbaha. Baha na noon nung daghan kadyo. Asa Manila. Si Papay divisi siya guys kay gapon giskin puta ni sa kwarto ni Cristelda. Karon diyan di sigurutan ni lapit sa sala na pud mga gilid-gilid. Kay wala man maanam na ni Joel ug giskin ko kay puro naman sila tiles para humana jud ni kay para ang kuan. Hala nagtilak akong manok. Ha? Asa ron? Diya guys, wa pa si hunong ag-uwan. Diya, madlo ko kay agdagat ng taas. Uwan siya ka ng kita mo kagawas guys. Nang bahod ba? Kadungog mo guys ni naglagubo nga bahod. So amping ugampog hapon ta guys padayon ta sa pag-ampo kay natong mga kaisunan nga na apektuhan sa baha. Murag sakit kaadto sa mga bata dito nga tugnaw ana ba. Mura to guys kay Crystal Garina dariga. Tuon sa gawas di kay kasi papaili ni jaga kuan man mga skin ko ta to sud. Diyan maro to guys kay nangangit-ngit na po ang panahon bisag alas 2 pa sapon. Ngit-ngit na kay nagsige lagi uwan. Magpakaon ta ko manok. So thanks for watching guys. Amping ug ampo tang tanan.